Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa Diyes sa bulan sa Mayo, tuig 2024. Ang pagbasa kinutlo ikan sa Ebanghelyo. Sumala ni San Juan, Kapitulo 16, Versikulo 20, ngadto sa 23. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Sultihan ko kamo, maghila kamo ug magminatay apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kun ang usa ka babae hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inig katao sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo, apan makikita ra unya ako kaninyo pag-usab ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo." Inigabot ni adtong adlaw, "Dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan buhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.